Mayong adlaw diha igsoon ko ni Kristo na hinumdum ka sa dihang si Abraham gisaaran sa atong langitnong amahan ug daghang kaliwatan. Before niya gihatag ang daghang kaliwatan ni Abraham, di ba gisulay sa Dios. Gipasaka siya sa bungtod ug wa siya padalag karniro kay ang iyang usaran niyang anak mauntay ihalad ngadto sa halaran. Apan si Abraham mituman luyo sa saad sa Ginoo. Wala siya mingsukol o mingsupak o mi-question ngano man Lord nga tagaan mo anta ko nimog daghang kaliwatan ngano man nga ihalad pa kini nag-inusarang anak nako. Di ba wala kay nadungog ni Abraham nga mga pulong sa ingon niini? Mituman siya sa kabubuton sa Ginoo. Tungod siyang gugma sa Ginoo bisag gimahal niya yang anak. Gidala niya sa bungtod wa siya gabitbit og karniro ug iyang andam gyud ihalad ang iyang anak ngadto sa buntod. Apan sa diyang iya na tampatyon ang iyang anak kay iyang ihalad, gipugngan siya sa anghel o gitagaan siya karnero nga ihalad sa Ginoo. So kita pud igsoon ko ni Kristo kung mangayot og daghang grasya sa Ginoo, sulayon pud ta ay hata niya tagaan sa dakong grasya nga atong gipangayo. Naay usa ka babaye nga diin, usa siya ka kabuos before siya nahimong CEO sa usa ka kampanya, gisulay siya sa Ginoo. Diin 2,800 na lang ang nahabilin siyang pitaka o kinahanglan pa kini niya budgeton sulod sa kinsinas. Sa dihang dunay nangayo niyag tabang nga diin nangayo og 2,000. Ning ana siya sa Ginoo, Ginoo nasayod ka nga mao na lang niya ang akong kwarta. Apan kay duna may nangayog tabang ihatag nako ning 2,000 sa iya. Ug kining 800 Ginoo mo na lang ni akong budgeton sulod sa duha ka semana. Mahal ang paliliton dili ba? Pero gihatag niya ang mao-mao niyang kwarta. Pero pagkahuman ni adto pagdawat sa babayi nangayog tabang nga kaniya miingon siya, Ma'am, salamat kay nimo. Daghan iko giduulan apan ikaw ra gyud minghatag kanako. Iampo nako sa Ginoo nga madato pa ka aron daghan pa kang matabangan nga tawo. Ug 2 years after nadato ang usa ka babaye. Inana po day ta igsoon. Pila ba ka bisis nga higayon gisulay ta sa Dios nga mao-mao na lang atong kwarta. Apan dunay nangayo natog tabang apan wa nato gihatag kay nagsiguro ta sa atong kaugalingon. Hinumdumi ang giingon sa Biblia ang tao galing ang magsiguro sa iyang kaugalingon mawad-anon sa ginabuhi. Apan ang tao hinuon nga dili magsiguro sa iyang kinabuhi gumikan kay gimahal niya ang Ginoo makabaton hinuon og kinabuhi. Mo na igsoon ko diha ni Kristo nakita nato ang usa ka babaye giuna niya. Wala siya nahimong makasarili sama ni Abraham. Gihatag niya ang iyang nag-inusarang anak. Gihatag sa babae ang mao-maon niyang kwarta ngadto sa nangayog tabang nga kaniya. Rason kini nga gipanalanginan siya daghan sa Ginoo. How about kita sa atong kinabuhi? Nakabuhat ba ta niini? Pila ba kahigayon nga din dunay na ospital sa imong kaparentihan nangayo nimong tabang apan ikaw nagdumili kay mao-mao ra ang imong kwarta naniguro ka sa imong kaugalingon wala ka naghuna-huna og tabang sa imong isig katawo. Ug mo ni rason nga di ta kadawat og dagkong grasya, dagkong bahandi gikan sa Dios kay nakita sa Dios na ikaw dalo. Kay usa sa rason nga ikaw gamong dato nining kalibutan is gamiton kang instrumento sa Ginoo nga mahimo kang blessing sa uban. Gamiton ka sa Ginoo nga makatabang ka sa mga taong walang-wala nga di kabalos kanimo. Dili tong mga tawo nga din maghatag ka sa imong pamilya nga ikaw na lang buhi tanan nahimo na pud silang tapulan dili. Kundi ang gusto sa Dios, ikaw makatabang sa mga taong walay ikabalos nga na kanimo. Ikaw makatabang sa mga tawo nga diin wala nay laing kadangpan o pangayog tabang na diin nag-aginud na sa kalisod na diin nag-aginud na sa kapait sa kinabuhi. Gusto sa Dios nga ikaw mo share sa blessing sa mga taong kabus. Ayaw ka guol kung ikaw nawad-an og kantidad. Ayaw ka guol kung dili sila kabalos kay ang Dios ra mo balos nga na kanimo di nasuk pagtinantan kun siya manalangin nga na kanimo. God basigson ko diha ni Kristo.